Nagpasalamang si Dr. Jose Chan, ang chief sa Northern Mindanao Medical Center kun Nmmc, sa dinapit nga bisita og personal nga mitambong sa blessing og turnover ceremony sa COVID-19 isolation building nga nahimutang sa MOPH Owwa-Alubijid, Misamis Oriental. Una niini, iyang gikalipay nga aduna ni namugna nga pasilidad ang Misamis Oriental, ubos sa pagpamuno ni Governor Bambi Emano para kanilang mga mild ug moderate nga mga pasyente sa COVID-19. Sa Northern Mindanao Medical Center, malipay kita nga aduna kitong isolation facility nga gigama dinhi sa Alubijid. Yes, sir. Dinhi under sa Misamis Oriental. Kay kini mga tabang pasyente nga COVID sa Northern Mindanao Medical Center. Imbis nga dalhon dito, especially kung mild lang, dinhi na pwede dalhon sa atong pasilidad sa Alubijid, yes, sa Misamis Oriental, especially sa mga pasyente nga COVID sa Misamis Oriental. Sa pagkakaroon, prioridad usa ang mga health-care providers nga nagpositibo sa COVID-19 ug ang mga mild ug moderate patients gikan sa mga provincial hospitals sa Talisayan ug Mantikaw nga ipahimutang sa isolation facility. Malaumon si Dr. Chan nga sa umaabot kung ang mga pasyente nga niagi og kritikal gumikan sa virus o kung moubos ngadto sa mild case, mahimo na unta silang mabalhin sa isolation facility aron makulangan ang nagkadaghan nga pasyente sa Nmmc. Nagpasalamat ang Chief of Hospital sa Nmmc ngadto kang Governor Bambi ug Provincial IATF Chief Dr. Jerry Kalingasan sa ilang inisyatiba og pagpaningkamot nga mahuman og dali ang maong gambalay kay dako kini nga tabang sa problema nga giatubang sa Nmmc karong panahona kun asa puno-puno na ang maong tambalanan gumikan sa mga pasyente sa COVID-19. For the province of Misamis Oriental, headed by Governor Emano, and for health, headed by Dr. Kalingasan, salamat nga nakupod kini nga pasilidad diri sa Alubijid para makatabang kini sa pag-decongest sa atong Northern Mindanao Medical Center sa mga pasyente nga COVID, especially kung sila mo arang-arang na silang dinapit. Ang pagkatukod sa maong isolation facility dili lamang dakong tabang sa pagkunhod sa mga pasyente nga gadalhon sa Nmmc. Dakong tabang pud kini sa mga healthcare workers nga mao'y prioridad sa maong proyekto para sila usab matagaan og insatong atensyon sa panahon nga sila mataptan sa COVID-19. Kay kung dili tungod kanila, dili magmalampuson ang probinsya sa Misamis Oriental batok sa makamatay nga virus. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Gian Elbambo para sa Misor Weekend Balita.